Kapin 4,000 ka mga tawo gikan sa South Cotabato, Sultan Kudarat Province, Davao City ug North Cotabato ang misalmot sa Solidarity Walk gikan sa King Parish padulong sa provincial capital sa South Cotabato kagahapon sa buntag Mayo 19. Kini aron ipanawagan sa sangguniang panlalawigan nga amyendahan ang South Cotabato Environment Code, partikular ang pagwagtang sa ban sa open pit mining sa probinsya. Tuig 2012, dihang miepektibo ang South Cotabato's Environment Code nga nagbabag sa Sagittarius Mines Incorporated Copper Gold Mining Project sa Tampakan. Pero karon gibakwi sangguniang pandalawigan pinaagi sa amendments sa Environment Code ug nagtugot na sa open pit mining nga maoy gikabalak-an pag-ayo sa mga tawo sa lugar tungod sa epekto niini sa supply sa pagkaon, watersheds, water sources ug makadaot sab sa panlawas sa katawhan. Makadugang sab kini sa risgo sa mga kalamidad hatod sa climate change. Gilauman sa mga partisipante nga unta paminawon sila og ivito ni Governor Rinaldo Tamayo Jr. ang balaod nun nga nagtugot sa open pit mining. Hinuon, giatubang sa gobernador ang mga misalmot sa kalihukan ug gipasabot niini nga wala pa niya madawat ang mga dokumento nga gikan sa SP. Gisaad sab sa gobernador sa Technical Working Group nga iyang i-review ang amendments ug implikasyon alang sa katawhan sa South Cotabato ug sa kinaiyahan. Ang desisyon ni Tamayo Jr. magbase sa report nga ihatag sa TWG. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.